Brad, Uy, may bayot oh. asa man? Nasban mo. Dali ako, dali. Sige, sige, sige. Gi, saman. Si City. Sige. Gi, birahi. Sana. Mamayotay siya, mamayotay siya, mamayotay, mamayotay, mamayotay siya, mamayotay siya, mamayotay siya, mamayotay, mamayotay, mamayotay siya. Uy, naay bayot asa man to paingon, kasayang bagyod ato niya. Uy, pagdali sunda dayon siya, aron kita ninyo makakwarta aya og bahala ta sa mga tao, aron di ta malibak nila og turya. Dali para magsugod na tagigutom na ko para makapalit og burger, og aron na asad tay pangpliti padung uli sa ato Wait, Ari lang ko dapita, dapat mo bantay ditong lugar. Ung itaw nga mo sinisab, hindi mo makita tong ata ninyo ikaw manani og base makuha nga sa ikaw na si poli para dako imong makwarta. Tisoy kay pamurma, mamayotay siya para wali bunog anda masa imong kwarta. Dili ta pakita nila kay base manunod sila. Ako ra imo para ako ray makakwarta. Mas kulado nga bayot, gusto daw siya magpatiras lobot gitiraan ang lobot pising nyawa ka alimot yo. Mamayotay siya, mamayotay siya, mamayotay, mamayotay, mamayotay siya, mamayotay siya, mamayotay siya, mamayotay, mamayotay, mamayotay siya. mamayot na lang siya kay wala na'y kwarta, perting kung paita ani nga pobreta. Mamayot na lang aron makakwarta, may na lang ang uso nga gipliti, nahimo og 150. Gusto kag 150, awla agara gabi para masipikas imong laking nga mami. Pag mata niya sa buntag siya dayon kinangita og tambal kinalingon na siya sigig habal. Maon na dong nasira nakas bayot, ikaw man gud pala lubot. Mamayotay siya, mamayotay siya, mamayotay, mamayotay, mamayotay siya, mamayotay siya, mamayotay siya, mamayotay, mamayotay, mamayotay siya.